Ma'am, ubida na ma'am, ubida na. Subida na? O, ma'am, lanawa. Subida na tuod, no? Unya nge, mutira na kasakuang nge. O, ma'am, mutira na ko sa imo, ha, ma'am. Sige nge, kuwaon sa na ako rin ako antipara para makita po na ako unsay naong sa imo ha. Unya nge, mutira na ka sa ako ang nge. Kabuang, libat? Ma'am, dili sa ko ni mutira, ma'am. Ha? Ang ganun dili man ka na ako mutira. Ay, ma'am, dili pa maday ni subida, tuwa pa maday sa unahan. Dili. Subida jud ni. Subida jud ni. O, to. Tirahin ako ba? Kay subida na ni. Tirahin ako ba? Tirahin ako. Woo! Nisinaw na lagmayo ang akong motor. Pero hasta karon, wala paghiapoy pasahero nga ni Dool. Halidi man siguro karon? Kinsa may akong sakyan diri? Nga wala may na masahiro ning agi. Ay, naay gaturno. Kuya! Namasahiro ka? Hala, maestra. Oh, ma'am, muaay ka, muaay ka. Oh, muaay ko. Ano day, bungi man daay ning buang. Naunsa naman ning lugaraha nga ang namasahiro puros manaay apan. Ma'am. Aha, mga maton, ma'am. Dito lang sa Malarina ngi. Ma'am, naunsa man mapaangi, ma'am. Ha? Nausab? Unsa may nausab? Ila ka o ka ng sumina. Oh, subida ka ng kurbada. O, anak, ma'am. O ano man? Ang pamaangi ni ma'am, taga sumina, tira. Ha? Taga subida tira? So sa ato pa, taga subida, mutira ka sa kuha. O, ma'am, tira ko sa imuha, ma'am. Grabe naman na imuhangi. Pahimulos naman na. Ay, dili man na pahimulos, ma'am. Kay, mao man na akong paangi. O kamuton di ay ngi. Ay, di ko nga nahang kamot, ma'am. Kay, dili man init-init. Dili lagi init, pero kay hugot man. Ay, ihana, ma'am. Iunod na ko sa bagong paangi, ma. Unya ngi, kay gikan dire, padulong sa Larina, kay kapulo man ta mong subida, so kapulo po ka mutira sa kuha. O, ma'am, ang ulo ko mo tira sa imuha. Agrabihan ni mo ngi, nakadrive pa ka ana? Ay, katry, ma'am. Uy, mihan amay ni magumutira. Sige ngi, musakay na ko ni mo ngi. Basta kay, taga subida, mutira ka sa kuha. O, ma'am, taga sumina, tira. Sige ngi. Inge, ma'am. Lantaw na nato ni karon, kung marama ka, mas marama kus imuha. Bugha, giniron. Inge, ma'am. Ana na, ma'am. Sige ngi, basta kay taga kurbada, tira. Inge, ma'am, taga orpana, tira. Uy ngi, muno man ngi. Ma'am, ubida na, ma'am. Ubida na. Subida na? O, ma'am, lanawa. Subida na tuod, no? Unya ngi, mutira na ka sa kuang ngi. O, ma'am, mutira na ko sa imo, ha, ma'am. Sige ngi, kuwaon sa na ako rin ako antipara para makita po na ako unsay naong sa imo ha. Unya ngi, mutira na ka sa ako ang ngi. Kabuang, libat? Ma'am, dili sa ko ni mutira, ma'am. Ha? Ang ganun dili man ka na ako mutira. Ay, ma'am, dili pa maday ni subida, tuwa pa maday sa unahan. Dili, subida jud ni. O, to. Tirahin ako ba? Kay subida na ni. Tirahin ako. Na, bahala ka diroy. Pauli ko eh. Uy, lantawara. Kung maro ka, mas maro nis imuha.